lush green fields you led my steps in days gone by. You gave me rest by quiet springs and filled my soul with peace. Your loving presence brings. Oh, shelter me, oh, shelter me. The way ahead is dark and difficult to see. Oh, shelter me, oh, shelter me. All will be well if only you will shelter me. Yet now I tread a different way. Death dogs my path with stealthy steps from day to day. I cannot find your peaceful place, but dwell in dreary darkness, longing for your face. Oh, shelter me, oh, shelter me. The way ahead is dark and difficult to see. Oh, shelter me, oh, shelter me. All will be well if only you will shelter me. I will look back in days to come and realize your faithfulness has led me home. Within your house I'll find my peace, trusting that in your mercy you have sheltered me. Oh, shelter me, oh, shelter me. The way ahead is dark and difficult to see. Oh, shelter me, oh, shelter me. All will be well if only you will shelter me. All will be well if only you will shelter me. July 31, 2020, Friday. Mass intentions for 6:30 a.m. online Holy Mass. Petitions. Complete healing and speedy recovery of Father George Militante, SDB, Father Felix Furlan, Sister Gina Fernando, FMA, Sister Cora Haka, FMA, Jacinta Patalinghug, Jose Protasio Ligaco, Frances, Cynthia, Walter Dejos, Ramon Castro, Arnold Piner, Marcelino Tejano, John Carlson, Mary Rose Andrina, Angela, Roy Malasarte and family,
Dennis Gonzaga, Mr. Terones, Sheila Reyes. Visa extension of Bruce Lee, Graciel Cecina, Lawrence Lee, Flora May Bebilio, and Amor Lee. For continued blessings, good health, safety, protection, guidance, and enlightenment of Richie Ann Alburo and family, Capaducia Cala, Concon Tejano, Marlon Pastrana. Guidance for all USJR, BSA, and BSMA students who will take the qualifying examination level 1. For the protection and safety of all frontliners all over the world, especially in the Philippines. For the safety of the people of La Carlota City. Thanksgiving for all the blessings and graces received by Arnold Piner, Maxine Lord Abadia, Nalwin Castro, Mary Rose Ruela del Campo, Marlo Castro Ruela, Aurora Mahershian Gardner, Elaine Marie, Sean Paul, Matthew Ryan, Terdes family, William and Shoni Miranda, Ramon Cortez and family, Chito and Grace Galang, Geraldine Chan, Arlene, and Joven Fernando and family. For the eternal repose of the following souls, Ernesto Pabriga Jr., Crispo Galion, Dominga Jimenez, Nenita Cabangitan, Reynaldo, Reverend Father Faustino, Memerta, Melanio, Mila, Rosario, Antonieta, Francisca, Igmedio, Cayetana, Pura, Jose, Ben, Florence, Agnes, Nieves, Elisa Pablo, Clara, Nicomedesa, Poliento, Placido, Luz, Rolando, Hygia, Michael Douglas, Milagros, Susette, Epimaco Martelino Sr., Toring Lambo, Albert, Jesus, Olympia, Felipe, Albert, Francisco, Dan, Erwin, Victor, Patenciano, Euphemia, Alfredesia, Alfonso, Edgar, Saturnino, Henorato, Ruperta, Vitaliano, Crescenciana, Deo Gracias, Agustin, Albert, Celeste Lienos, Paulino, Teofista, Webina, Beneventura, Juana, Perfecto Senior, Policarpa, Alessia, Paulina, Agustin, Benjamin, Jose, Bernadette, Angela, Leting, Ramon Senior, Monching, Gigi, Liceria, Felisa, Carmelito, Joveno, Amparo, Cerila, Vicente and Lourdes, Danilo Castro, Armando Fortus, Asim Omesibic, Juan Pizarra Sr., Frankie Lee, Leopoldo Chan, Apolinar Flores, Honorito Ilaya Sr., J.R. Tejero and Lauro Lastimosa, Josie Abada and Wilfreda Gadiano, Mercedes, Ramon, Dairo, Adelaida, Acebes, Ponciano Sr., Alan, Peter Ilaya, Olivo Lada, Diosdado Dabaoy, Jovenal Dorano, Kip Daniel, Domingo, Casimera, Asenit, Visitacion, Maria Socorro, Rudy, Alan, Leticia Caballero, Leticia Sinyangote, Fidel, Esther, Juana, Valencia, Celeste Lienos, Abayap, Catalino Villaber, Juana Valencia, Napoleon Pastrana, Leonides Jeronimo, Lydia Baldomero Sr., Antonio Jose Esperanza
Jesse Constancio, Joselito Eden, Magdalena, Ofelia, Isabel, Judith, Benjamin, Romulo, Benedicta, Florencia, Doroteo, Nita, Ismael, Juanito and Omi Cruz, 40 Days of Maximo Daclan, Pedro Acebes and Angeles Cabilan, 5th Day Novena of Stephenson Lawas, Death Anniversary of Leo Baratoni, SDB. All souls in purgatory, the forgotten souls, and those who died of COVID-19. Atong andamon ang atong kasing-kasing gunahuna alang sa Santos nga Misa. Manindog palihog. Sa ngalan samahan sana kung sa Espiritu Santo, Amen. ang Ginoo manaa kaninyo. Manaaw sab kanimo. Maigsoon maginulsol kita sa atong mga sala aron maandam kita alang sa pagsaulog sa Santos nga Misa. Kaluyan da kita sa Dios nga makagahom sa tanan, pasayloon sa atong mga sala,
Dadon ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Ginoo kaluy-i kami. Ginoo, kaloy-i kami. Kristo kaluy-i kami. Kristo, kaloy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Ginoo, kaloy-i kami. Magampo kita. O Dios, sarong pagsangyaw sa labing dakong himaya sa imong ngalan, imong gihatag sa imong simbahan si San Ignacio, itugot nga samtang makigbisog kami dinhi sa yuta, pinaagi sa iyang panabang ug pagsunod sa iyang panigingnan, mahimo unta kaming takos nga purong-purungan uban kaniya diha sa langit. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Jesucristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimog sa Espiritu Santo, Dios nga usa hangtod sa kahangturan. Amen. Manglingkod palihog. Pagbasa gikan sa basahon ni Propeta Jeremias. Wala madugay sa dihang naghari na sa Juda si Joaquim, nga anak ni Hoseas, giingnan ako sa Ginoo. Tindog didto sa hawanan, sa templo, ug isulti ang tanang ipasulti ko kanimo ngadto sa mga tao nga gikan sa kalungsuran sa Juda, nga muadto sa templo aron pagsimba. Ayaw gayud sa iloi, bisag usa lang kabutang. Basin pag mupatalinghog sila, ug biyaan nila ang dautan nilang pagkinabuhi. Kung buhaton nila kini, dili ko ipadayon pagpahamtang ang katalagman nga nahunahunaan kong buhaton kanila tungod sa ilang pagkadautan. Gisugo ako sa Ginoo sa pag-ingon ngadto sa katawhan. Ako ang Ginoo nag-ingon nga kinahanglang sundon ninyo ako pinaagi sa pagtamod sa mga pagtulunan nga gihatag ko kaninyo. Kinahanglan nga patalinghugan ninyo ang mga pulong sa akong mga sinugo, nga mga propeta nga gipunayan kog paanha kaninyo. Apan wala gayud kamo mutuman sa gisulti nila. Kung dili ninyo buhaton kining mga butanga, buhaton ko ngadto ni ining temploha ang nahitabo sa Silo. Unya, ang ngalan ni ining syudara, gamiton sa tanang nasod sa kalibutan, silbing usa katunglo. Nakadungog ang mga pari, ang mga propeta, ug ang tanang tao kang Jeremias nga nagsulti ni ining tanan didto sa templo. Ug sa pagkahuman gayud niyag sulti, sa tanan nga gisugo sa Ginoo kaniya, gidakop siya sa mga pari, sa mga propeta, ug sa katawhan. Ug naninggit sila sa pag-ingon. Angay kang patyon tungod ni ini, nganong nag-ingon ka man sa ngalan sa Ginoo, nga kining temploha mahisama sa Silo, ug gun-ubon kining syudara, ug walay bisan usa nga makaikyas. Gipon sisukan sa katawhan si Jeremias dito sulod sa templo. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Salmo responsorio. Ginoo, diha sa imong dakong gugma, tubaga ako. Ginoo, diha sa imong dakong gugma, tubaga ako. Labaw kadaghan kaysa mga buhok sa akong ulo. Sila nga nagdumot kanako sa walay hinungdan. Labaw ra kaayo kaysa akong kusog sila, nga sa walay katarungan akong mga kaaway. Kinahanglan bang iuli ko kadtong wala nako hilabti? Ginoo, diha sa imong dakong gugma, tubaga ako. Tanglit tungod kanimo, giantos ko ang insulto, ug ang kaulawan naglukop sa akong naong. Nahimo ako nga usa ka sinalikway sa akong mga kaigsuunan, usa ka langyaw alang sa mga anak sa akong inahan.
Tungod kay ang kasilag sa imong balay, nag-ut-ut kanako, ug ang mga insulto kanila nga nangolipas kanako, nagtingob diri kanako. Ginoo, diha sa imong dakong gugma, tubaga ako. Apan nagampo ako kanimo o Ginoo, alang sa panahon sa imong kaluoy, o Dios. Sa imong dakong kaayo, tubaga ako, sa imong walay hunong nga panabang. Ginoo, diha sa imong dakong gugma, tubaga ako. Manindog palihog. Ang Ginoo manaa kaninyo, Manausab kanimo, pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Mateo. himayaon ikaw o Ginoo. Si Jesus mipauli sa lungsod nga iyang gipuy-an. Nagtudlo siya didto sa ilang sinagoga ug natingala ang nakadungog kaniya. Diin man niya kuhaa kining kinaadman nangutana sila. Ug unsa may kasulti nato bahin sa iyang mga milagro? Dili ba siya mauman ang anak sa panday? Dili ba si Maria man ang iyang inahan ug ang iyang mga igsuon? Sila si Santiago, si Jose, si Simon, ug si Judas. Dili ba ani aman magpuyo dinhi ang tanan niya mga igsuong babae? Diin man niya kuhaa kining tanan. Tungod niini, gisalikway nila siya. Ug miingon si Jesus kanila, ang usa ka propeta tinahod bisan diin, gawa sa lungsod nga iyang gipuy-an, ug sa kaugalingong panimalay. Busa wala siya muhimog daghang milagro didto, kay wala man sila'y pagtuo. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daigon ikaw, Kristo, palihog manglingkod. May buntag kanyong tanan. May buntag, Father. Thank you, sister. Makaigsunan, while experience can mean vast knowledge or expertise, it can also lead to stagnation and the lack of further development. O ngano makaingon man ta ani? Nganong makaingon man ta nga experience may not always be our best teacher. Tungod kay kadausan nato dunay tendency to fall in love with our ideas, with our own ideas based on our experiences, as if they are the ultimate solutions to problems, as if they are the ultimate reality, even if there are other and perhaps even better solutions available. And if dili ta careful enough, if dili ta introspective or reflective enough, dali ra kay tang madala sa atong mga needs, no, kaning gitawag natog psycho-emotional needs. We become subjective. We become overly biased with our ideas. And as a result, a lot of opportunities for learning, for growth, will go to waste tungod sa atong inability to detach ourselves from what is familiar, from what is comfortable. Makaigsuunan, ang mga tao sa Ebanghelyo karon naglibog silag maayo kun diin kuhaan ni Jesus ang iyang
kaalam. Sila nag-ingon, diin man niya kuhaa kining kinaadmana. Dili ba anak raman siya usa ka panday? Dili ba si Maria man ang iyang inahan? Wala sila makatuo sa ilang nakita ug nabati tungod kay bias na sila sa ilang previous experiences and previous knowledge of Jesus and His family. Ug tungod niini ila siyang gi-reject, wala sila motuo kaniya, ug wala hinuon sila makita sa matuod nga dalan nga ilang gipangita. Now, nganong importante maning maminaw ta? Nganong importante maning maminaw ta sa uban, regardless kung unsa ang ilang social status, whether pobre ng tawhana or dato na, maminaw ta. Whether batan-on na or tiguang, maminaw ta. Whether nakahuman or wala makahuman nag-eskwela, no? Maminaw ta. No, kung unsa pa ng situation sa tao, kinahanglan maminaw ta. No, anong kinahanglan man tang maminaw sa mga panghitabo pod sa atong mga palibot. Mga kaigsunan, kinahanglan tang maminaw tungod kay ang Ginoo anaa sa mga panghitabo sa atong palibot. Ang Ginoo o ang iyang mga pulong wala lamang sa Biblia, waras misa, kundi anaa usab sa mga pulong nga gilitok sa atong isikataw. Every time na ay isulti ang uban, ganahan mo kita musapaw, labi na ni mga mas tabian na to, apil na ko ana, pero di ta musapaw, no? Di ta musapaw every time musulting uban. Maminaw ta. No, nay tendency usahay na to nga nagsulti pang uban, instead nga maminaw ta, nagunahuna na tagunsay atong tubag. No? Maminaw ta kay basin unyag sila ang gihimong instrumento sa Dios aron kita makat-on, aron kita mabag-o. Kay sa giingon pabitaw nila, ang tao makat-on og bag-ong mga butang dili pinaagi sa pagbuka sa iyang baba, kundi dili pinaagi sa pag-abli sa iyang mga dunggan. Si Saint Ignatius of Loyola, ang inila nga founder sa mga Jesuits, kansang kapistahan atong gisaulog karon, siya usa ka sundalo. Nya sa wala pa siya mabag-o, wala siya pakialam, wala siya pagtagad sa mga butang nga espiritual. And yet, dihang na-hospitalize siya, nasakit, naigaan siya bala, no? Tungod, nasamdan siya sa gubat, tungod kay naminaw man siya sa pulong sa Diyos, nibasa siya sa kinabuhi ni Kristo, siya nabag-o og nahimong bantugan nga santos sa simbahan. Hinaut unta nga kita usab makat-on sa pagpaminaw sa uban ug sa mga panghitabo sa atong kinabuhi. Amen. Manindog palihog. Magampo kita sa Dios ug mulaom kita kaniya sa dakong pagpaubos ug mutuwaw kita, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Alang sa tanang binunyagan sa tibok kalibutan, nga magmasaligon siya sa Dios sa tanang panahon, mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy-i kami. Alang sa atong nasud nga Pilipinhon, nga mosalig kita sa atong magbubuhat, ug mudangop kita kaniya, nga masaligon, mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy-i kami. Nga ang tanang mga masakiton, labi na ang mga nataptan niining COVID-19, makabaton na og hingpit nga kaayuhan, mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy-i kami. Nga ang mga nag-alagad sa mga masakiton ug ubang hutong sa katilingban, makabaton kanunay og grasya sa paglahutay ug nga mapanalipdan sila. Mag-ampo kita sa Ginoo.
Ginoo, kaluoy kami. Alang sa sulugoon sa Dios, Teofilo Kamumot, Obispo, nga mabayaw na sa kadungganan sa altar, mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, kaluoy kami. Alang kanila nga mihalin na, nga makadangat na sila sa bangkite sa langit, mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, kaluoy kami. O Ginoong Dios, na mo itugod nga higugmaon kanamo sa tibuok kasing-kasing ug higugmaon namo ang tanang tao sama sa imong paghigugma kanila pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Manglingkod palihog. Manindog palihog. Maigsoon pagambo kamo aron ang ako kang inyong sakripisyo dawaton unta sa Dios nga mahan makagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdayeg paghimaya sa ngalan, alang usab sa tong kapuslanan o sa tibok yang santos nga simbahan. Makapahimuot unta kanimo Ginoong Dios ang mga halad sa among gipahinungod kanimo nining pangilin ni San Ignacio o gitugot nga magsantos unta kanamo sa tinuuray ang labing balaan nga Eukaristiya. Din imong gitukod ang tuburan sa tanang kasantos kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manaaw sab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo lang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga mahan Dios nga tunhay makagahom sa tanan, angay matarong gayud, nga magpasalamat kami kanimo kanunay sa tanang dapit. Kay imong gitugod nga magsadya ang simbahan diha sa piyesta ni San Ignacio, sa ingon nga imo kaming gilig-on pinaagi sa panig-ingnan sa santos niya nga kinabuhi. Imo kaming gitudluan pinaagi sa iyang pagwali o gipanalipdan pinaagi sa iyang pangaliya nga makapahimuot gayud kanimo. Ug busa uban sa panon sa mga anghel o mga santos, nagadayeg kami sa imong kahalangdon sa walay hunong nga pag-ingon. Puno
palihog. Santos gayud ikaw Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos, ipadalangin imong espiritu, aron pagsantos ini maagasa, aron mahimo kini alang kanamong alawas ug dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagbasakit sa iyong kaugalingon mikuha sa pan, ipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kana kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang bagay tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. Ipasalamat kanimo pag-usab mihatag niini ngadto sa mga tinun-an ug miingon, dawata kini Panginom kamo nga tanan gikan niini kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-ong tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo, buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanaw, si Kristo, siya mo balik Arong paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw na Jesucristo, nagahalad kami kanimo Amahan, ninimpan sa kinabuhi o kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kami giisip nga ngayan nga mga tubang o mga lagad kanimo. Himo nga kami nga mga lawat sa lawas o dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Inumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan, himo nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Francis sa mga papa, ni Jose mga obispog sa tanang mga pari. Inumdumi usab ang among maigsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanan nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan, himoa kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose Iambana, uban sa mga apostoles, ug sa tanan nga mga santos nga natuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila mo ikaw nga daygon ug mo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Jesucristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya, gihatag na kanimo makagagahom nga Amahan, diha sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Manindog palihog. Karon magambo kita sa Amahan atong gamiton ang mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunubos. Umabot ka na mo ang imong ginarian, matuman ang imong pagbuot.
ihatag ka namo karon adlaw ug pasaylo kami sa among mga sala. Maingon na kami nagapasaylo sa mga nakasala kanamo ug dili mo kami itugyan sa mga panulay. Hinunuan luwas sa kami sa Maayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Atagi kami sa kalinaw nining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy. Malikay kami kanunay sa sala ug may layo sa tanang kasamo. Samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos. Kay imo man ang gingharian, ang kamong ang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoo Jesucristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton natagi kami sa imong kalinaw kay usa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyo. Mana usab kanimo. Ipakita ta ang paginigsunay. Please. Kordero sa Diyos na nagawagtang sa mga kasalanan sa kalibutan, maluoy ka kanamo. Kordero sa Diyos na nagawagtang sa mga kasalanan sa kalibutan, maluoy ka kanamo. Kordero sa Diyos na nagawagtang sa mga kasalanan sa kalibutan, ihatag na kanamo ang imong kalinaw. Mangluhod pareho. Kinamaong Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan ang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili ako angay nga mukalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Atong pangadjion ang act of spiritual communion. My Jesus, I believe that you are present in the most holy sacrament. I love you above all things, and I desire to receive you into my soul. Since I cannot at this moment receive you sacramentally, come at least spiritually into my heart. I embrace you as if you were already there, and unite myself wholly to you. Never permit me to be separated from you. Amen.
tunta sa kinabuhi ang sugo niya. Manindog palihog. Magampo kita. Ang gasa sa pagdaay Ginoo nga mapasalamato namong gihalad tungod kang San Ignacio, magdala unta kanamo nganha sa walay hunong nga pagdaig sa imong kaharianon. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Palihog mangluhod. Oratio Imperata against the COVID-19. Kitang tanan, God our Father, we come to you in our need to ask your protection against the COVID-19 that has disturbed and even claimed lives. We pray that you guide the people tasked to find cures for this disease and to stem its transmission. Protect the medical experts that they may minister to the sick with competence and compassion. We pray for those affected. May they be restored to health soon. Protect those who care for them. Grant eternal rest to those who have died. Give us the grace in this trying time to work for the good of all and to help those in need. We implore you to stop the spread of the virus and to save us from our fears. Amen. Prayer to Our Lady, health of the sick. We fly to your protection, O Holy Mother of God. Do not despise our petition in our necessities, but deliver us always from all dangers. O glorious and blessed Virgin. Amen. Our Lady, health of the sick. Pray for us. Saint Raphael the Archangel. Pray for us. Saint Roch. Pray for us. Saint Lorenzo Ruiz. Pray for us. Saint Pedro Calungsod. Pray for us. Saint John Bosco. Pray for us. Lihog manindog. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manaw sab kanimo. Og manalangin kaninyo ang makagahom nga Dios, ang Amahan, ang Anak, ang Espiritu Santo. Amen. Tapos na misa, dadang kalinaw ni Kristo. Salamat sa Diyos. Santos nga Ginoo sa tanang panahon, ikaw ang among hari, kagahapon o karon. Sa tanan nga katuigan, pagkadaygon ka, walay tupong ang pagmahal nga gihatag mo. Santo Niño, Señor Santo Niño, o daghang salamat sa kaayo mo. Daygon sa kanunay ko, simbahon ka ngayon. Santo Niño, kumako. Hari sa kalipay, hari nga gamay, hatagan unta